Girumbo sa mga residente sa Tagum City ang service caravan sa palengke nga gihimo sa Module 3 Tagum Overland Transport Integrated Terminal aron mapahimuslan ang mga serbisyo sama sa eye screening, dental service, medical consultation, pampering service ug uban pa. Tinguha niini mapaduo sa tanang residente sa syudad nga nagtrabaho sa Tagum Public Market ang mga serbisyo sa lokal nga gobyerno. Sa Cagayan de Oro City, ubay-ubay ka mga residente ang nakapahimulo sa suroy-suroy sa baryo nga programa sa lokal nga gobyerno Huwebes, Septyembre 18. Naabir sa mga tao sa barangay Gusa ang libreng mga tambal, eye check-up, ibot sa ngipon o konsultasyon. O sa Matanao, Davao del Sur, libreng tuli, ibot sa ngipon, minor surgery, mga tambal o check-up ang napahimuslan sa mga residente sa barangay Buri ato sa gihimong medical mission sa provincial nga gobyerno Huwebes sab Septyembre 18. Nagpasalamat ang mga residente nga nakabenepisyo sa mga serbisyo nga gidali sa gobyerno nga dakong tabang hilabi na sa mga nagpitos sa kinabuhi. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.